Asa? Asa dapat? May bunga mama. Ha? May bunga. Ang? Yaba. Usa man pagkabungag? Wa po ka nang... Abot ni mo go? Tumuya man? Ha? Tarong eh? Kaon, di ta mo inubutong dong. Naog na lang. Wala na isa ba? Wala na. Sa oras yung launa naman. Nauna na lagi. Kanya ta mga alas 4. Tugsaw patag dagat. Oo, tao na to. Alas 4 ba? Dili ka edit. 4 oh. 5 ba? 5 gikan tag lungsod mga Unad. habab sabaw. Ino ka sabaw bok? Wala pa'y sabaw. Ino, natambok pa. Si. Hindi ka sabaw bok. May gibiling sabaw. Tamis. Tamis. Presko. Layo ra to sa Baligya dito. Nakay ko paglito ko. Sakon. pila ni dakan man imong hagbong no. Naglima ni. Sum ko ni ka 5. Mga ibaki nga riya. Milo na noon. Lasani ko na nagdaghan. Nakita ka tong kuan katong turtle ni sani gidla sa Petron lang. Ila Ah. sa ligid dako kay kapa. Kita ko to turtol. Hida, dahil sa nima. Kuan food. Turtle na. Magkuan kay magtingog man siya. Kanang ikaw na mag-uwan siguro. Maglaglas ko yang kuan. Pulpul. Lasang kay kol. May sa mangita tang langga man eh. Subay. Musel. Hinay ha. Kay naikawayan. Cause I love you so.